Good morning, maayong buntag mga igsoon sa lain na sang Friday, lain na sang Biyernes nga niabot karon sa atong kinabuhi. So karon nga panahon mga igsoon matud pa nila holiday, Independence Day. So mga igsoon, padayon ta sa atong mga buluhaton samtang wala pa nabalik sa normal ang ato ang mga Bible study atong gihimo dinhi mataog Bernis sa alas 9 sa buntag dinhi sa ato ang tigumanan sa Mandawi, sa Labugon, Mandawi. Tungod kay dili pa man ta makabalik sa mga tigom. So sa dili pa ko magsugod mga igsoon, ako ang mga greetings sa akong mga kaigsuonan. Dinala na ako sa usahon. Sa Mactan, sa Angasil, sa Cordoba, sa Mandawi, sa Konsolasyon, ug sa tibuok Cebu, sa tanan ako nga mga amigo, sa tanan nga nakailakan ako. Good morning sa tanan nga makatanaw niini. Ako moingon kaninyo nga karon ang panahon nga gitawag nila og Independence Day do natay kagawasan. Ako manginaot mga igsoon nga tinuod ning nahitabo sa matag usa nga do natay kagawasan. So sa tanan ako nga mga kaigsuonan nga mga kapastoran sa Masbate, labi na sa among chairman Pastor Edgar Madrinian, ug sa tanan nga mga pastor sa tibuok Masbate, sa Marliti, sa Mindanao, sa Negros, Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa asa man kutob nga maabot nga makatanaw niini. Good morning. So ako manginaot mga igsuon nga makatanaw mo niini og inyong tagaan og gamay nga importansya. Tungod kay ang akong ipaabot sa matag usa kanato karon mao ang pulong sa Ginoo. Ug dili kini ako mahimo nga gamiton lang ang akong baba karon. So mga igsuon, halos ang Bible na pabalik-balik na nato pagbasa. Tungod kay ang pulong sa Ginoo matud pa niya buhi. Kanunay nga nagtubo. Kanunay nga naglihok tungod kay buhi siya. Manaingon sa Hebreo 4:12. O gamhanan siya nga kanunay magapamuhat sa matag usa. So mga igsuon, ang topic karon nga ato ang pagadadoon mao ang topic nga naguluhan ang kagawasan sa tao. Matud pa nila Independence Day. So mga igsuon, mubasa ko diri sa key verse nga akong ipaambit before ta mag-ampo. Matud pa dinhi sa suwat ni San Pablo sa taga Galacia 5 versikulo 1. Galacia 5 versikulo 1. Gihatagan na kita kagawasan ni Kristo. Usa pabilin kamo nga gawasnon ug ayaw na kamo paulipon pag-usap. Mag-ampo ta. Labing balaan ug gamhanan nga Dios, salamat sa imong pagkamaayo God. Dalaygon kas walay katapusan. Salamat ining mga taknaa nga padayon ka nagahatag ka namo og kusog, nagahatag ka namo maayong panglawas. Sa tanan nga mga kaigsuonan na karon silang tag sa kadapit Lord. Angayan ka namong daygon, angayan ka namong pasalamatan. Doon naman may mga kapakyasan, Lord. Nakasala kami sa pulong o sa hunahuna pasayloa kami, O God. Kung naghangyo ko kanimo karon, gamita ang akong babalang sa imong mga pulong, dihugi ang imong mga pulong, Lord. Nga dinugad ang tanan nga makatanaw, makabati niini, mapanalanginan, O God. Nga dinugad, ma-apply usab nila silang tagsa kinabuhi ang tinuod nga kakawasan. Lord, daghan mang mga sitwasyon nga nabilanggo kami apan niining mga takna. Hatagi og kagawasan ang among tagsa kasing-kasing ug hunahuna. Gawasnon kaming mamati sa imong mga pulong. Ako kining itugyan diha kanimo nga ikaw magabless sa tanan nga magatanaw niini. Ug ang akong baba ug imong gamiton, ikaw magadihog, wala koy mahimo sa akong kaugalingon kun wala ka. Bisan sa disturbo sa yawa, Lord, ikaw gad magka-paralyze ug magagapos kini makasamok ikas pagsugod dito sa pagtapos. Ako kining itugyan diha kanimo ang tanan. In the name of Jesus Christ. Amen. Usbon ko, good morning. Mga igsuon dadon ta mo sa topic nga naguluhan ang kagawasan. So mga igsuon,
kining giingon nila nga Independence Day kagawasan sa unsa bang paggiha. Tinuod ba gini siya nga ang tao do na nay kagawasan? Tingali sa unang panahon mahimong nabilanggo ta apan mo ni ang kasumaran nga nahimong nagawasnon ta sa mga katsila o unsa man. So mga igsuon, dili tinuod nga ang tanan karon nakabaton og kagawasan. Nganuman, kay dunay mga tawo karon nga bisan pag naa sa gawas, bisan pa sila og gawasnon nabilanggo. Tungod kay ang Ginoo nagapakita og unsa ang tinuod nga kagawasan. Muna mga igsuon ang topic nga atong hisgutan karon, ang tinuod nga kagawasan. Nganuman dunay nagamit lang sa termino nga gawasnon pero nabilanggo di ay. Mao nang mga igsuon na sige ingon din sa suwat ni Juan 8:31 padulong sa 32. Pwede ko ninyong abyan mga igsuon kung naamoy mga Bible sa ako nagiingon kadaghanan ako gibalik-balik nga kung wala man tay Bible maningkamot ta nga makapalita og Bible. Tungod kay ang Bible mao ang pulong sa Ginoo. Matod pa niya mga igsuon sa Juan 8:31 ngadto sa 32. Busa miingon si Jesus sa mga nanoo kaniya. Ang nanoo kaniya hayang giingon, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So mga igsuon, ang tao di ay bisan gawasnon pa siyang nagsuroy-suroy, kung wala siya masayod sa kamatuoran, nabilanggo siya. Matod pa sa pulong sa Ginoo atong gibasa karon. Dili ka makaingon nga ikaw Christian karon gawasnon ka. Mga igsuon dunay daghan nga klase nga nakabilanggo kanato karon. Mo nang gikinahanglan nga kung tumano nimo ang iyang pagtulunan matud pa niya mahibalo kas kamatuoran. Nganuman pag dili ka mutuman sa kabubut-on sa Ginoo, dili nimo masabtan ang kamatuoran ug magpabilin kang nga walay kagawasan. Mao na nga kadaghan gigamit nila nga naata sa kanang gawasnon nga pagpuyo, naata sa demokrasya. Yes. Gisulti na ni Jesus sa Dios mga igsoon dito sa Genesis 2 sa 15 padulong sa 16 nga sa diha nga siya dan og si iba giibawalan niya nga dili makakaon sa bunga sa kahoy kay sa adlaw mo kaon mo masayod mo sa maayo ug sa daotan. So nasayod na ang tao karon sa maayo ug sa daotan. Apan ang pangutana? Gawasnon ba sa dihang nasayod ka? Wala kay doon na pay nakabilanggo. Nganuman tungod kay wala mabuhat ang kamatuoran. So unsa man di ay ang kamatuoran? Kinsa man di ay ang kamatuoran? Mao nang ang tao karon dili gusto masayod sa kamatuoran. Nganuman dunay nakabilanggo. So daghan karon nga nabilanggo, dili lang ang nangalagad ang wala mga lagad sa Ginoo. Doon na pay mga unahon ako ang nabilanggo og una karon. Dinhi ra gihapon sa maong kapitulo. Matupad niya dinhi sa 34. Bantayan nato karon nga daghang mga Christian karon nga nagpabilin gihapon nga nabilanggo. Ngano man mo na question ngano nabilanggo man? Bisag nahibaw nas kamatuoran pero nabilanggo. Nag-accept lang nga Christian pero nabilanggo. Ngano man? Matupad din ni sa Juan 8:34 si Jesus miingon kanila sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga nagpakasala. So ulipon di ay sa sala ang tanan nga nagpakasala. Mao na siya mga igsuon nga kung nagsige pagpakasala ulipon ka sa sala wala ka makagawas. Dunay mga Christian karon nga nagsige lang gihapon sa pagpakasala. Sumo na nga gikinahanglan nato nga makagawas ta. Gikinahanglan nato nga matinuod nga naatay kagawasan. Nganuman, tungod kay kung dili ka makagawas, magpabilin lang gihapon nga nabilanggo. Sumana ang mga igsuon nga kadaghanan sa tao karon wala na makasabot kung unsay tinuod nga nakagawas. So, kasagaran maingon nga ay nangalagad man ko og Ginoo.
Kung nagpakasala pa ka, ulipon pa ka sa sala. Dunay duha ka klase nga nakasala. Dunay nakasala nga iyahag yung tinuyuan. Ug doon na po'y nakasala nga dili niya intensyon, dili niya plano. Sa mo na mga igsuon nga kung imo ganing plano, mao na siya ang sala nga nakapaulipon sa tao. Sumo na mga igsuon nga doon na pa siya laing verse nga giingon dinhi sa Galatia. Galatia 4:8. Matud pa niya diri. Kaniadto wala kamo makaila sa Dios. Busa na ulipon kamo sa mga Dios-Dios. Kung wala ang tao makaila sa Dios, ulipon sa Dios-Dios. Apan karon nga nakaila na kamo sa Dios, o karon nga nailahan na kamo sa Dios, nganong mamalik man kamo ngadto sa walay gahom o walay hinungdang mga espiritu aron magpaulipon pag-usab kanila. So mo ni gi-remind lang niya sa mga nangalagad nga karon medyo nagwindang-windang na. Nga gikinahanglan kun doon na natay kagawasan, dili na kinahanglan magpaulipon ta pag-usab. Matud pa niya sa akong balikon sa Kibers, gihatagan na kita kagawasan ni Kristo busa pabilin kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Mga igsuon, mo pwede man moingon ka nga wala ko nakasala, pero pwede na bilanggo ka. Sa unsang paagiha ka na bilanggo? Nabilanggo ka sa garbo. Timan pag ang garbo mo magbilanggo nimo, dili kini ka kahibawang mo imin. Dili ka kahibaw nga mo praise the Lord. Dili ka kahibaw mo lamano. Bisag na magsultis pulong sa Ginoo, dili ka kahibaw mo appreciate. Nga naman nabilanggo ka sa garbo. Ang garbo pag mo ay makapabilanggo nimo, mo resulta dili maayong panglawas, dili maayong pagpuyo sa imong pamilya, dili maayong trabaho. Tanan mo resulta sa imong kinabuhi ug dili maayo. Mao na mga igsuon nga atong susihon kung kita nangalagad na sa Ginoo, unsabay nakapabilanggo kanato kay siya nagaingon kung tumano ninyo ang akong pagtulunan tinud nga kamo akong mga tinunan ug masayod mos kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Dunay kamatuoran nga ipabuhat sa Ginoo nga aron kita makabaton og kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ikaduha nga nakapabilanggo sa tao karon, katapulan. Tapulan ta muwali, tapulan ta mo basa sa Bible, tapulan ta mo tudlo sa atong mga anak, tapulan ta mo simba, tapulan ta sa atong trabaho. Igsuon, ikaw lang susi karon sa imong kaugalingon kung asa ka dapitan na bilanggo. Nabilanggo ka sa garbo, kay nagtuo ka nga maay kang laki kaysa uban. So dili na lang kahapit gani musulti sa uban nga nas ubos ka ayong hotong, o nabilanggo ka sa imong pagkatapulan. Daghang nakapabilanggo sa tao karon. Nabilanggo sa katapulan, musulti. Katapulan mo tapang. Tanan nga pagkatapulan iyahang nabilanggoan. Dili man siguro ang tanan, pero dunay mga tao karon nga nabilanggo sa pagkatapulan. Kung nabilanggo ka sa pagkatapulan, sa ako nang giingon mo resulta dili maayo sa imuhang pamilya. Ikatulo nga nakapabilanggo karon, bisan nag-accept nga nanay Ginoo, nabilanggo ka sa relihiyon sa katigulangan. So, dunay mga relihiyon ng atong mga tigulangan nga nag-accept nga Christian, pero dili na lang mosulti, igo na lang mosimba, lingkod pauli. Tungod kay maoy na sundan nga religion nga dili kinahanglan nga muwali kay ang pastor ay muwali. Mauni siya ang kabilin sa mga katigulangan nga nag-accept pod nga mga Christian basig naa pa ni karon. Mauna nga atog yung siguruhon ang atong kagawasan. Ang atong kagawasan mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Dili tinuod ng pabalik-balik tan nirumbuan na mauning mga pitsaha na ikagawasan sa ikagawasan nga nabilanggo man kas garbo, nabilanggo man kas katapulan, ug nabilanggo ka sa relihiyon nga gisundan sa imong mga katigulangan. Mga tugon-tugon, daghan silang tugon na okay ra dong,
Musimba lang ka, maluwas ka na. Siguruha basig mao ni nakabilanggo nimo. Ikaapat nga nakapabilanggo sa tao, mao ni sa kabilin sa tugon-tugon sa ginikanan maotoy nakabilanggo ganina sa relihiyon. Apan ang atong mga ginikanan nagbilin pod sila og mga tradisyon. Unsa man nga tradisyon, ikaw na bahala karon kung kanang imong tradisyon bas Ginoo. Basig dunay tradisyon ang ato ang gituhuan nga nag-alagad tas Ginoo nga ang tradisyon sa kalibutan maoy atong gisunod. So gikinahanglan ato siyang susihon kung kini maobay hinungdan nga dili na ta hinuon mo basag Bible, maobay ni hinungdan nga dili na lang ta mo simba, okay na lang o mag-ampo na ta kay nag-accept ang nag-alagad sa Ginoo. Basig mauni ang nakabilanggo nato mga igsuon ang kabilin sa atong mga katigulangan. Mauni nakabilanggo dili ta tinuod nga naay kagawasan. Unsa pa may laing nakapabilanggo sa tao, pwede na bilanggo sa bisyo. Dunay mga Christian karon pero dunay bisyo. Unsa may mga bisyo, ML. Moadto sa simbahan, mag-ML lang gihapon. Dili na pwede. Adik na siya. Mauna na bilanggo ka sa imuhang pagkatapulan. Ako nang gisgutan kanina. Nabilanggo ka sa imong pagkayaw-yawan. Daghan kayo ni siya. Dili lang na ako gilistan ni ang tanan. Nabilanggo ka sa imong pagkabagulbulan. Nabilanggo ka sa imong pagkaluoran. Nga nagresulta karon sa imuhang pag-alagad sa Ginoo nga walay klaro. Mauna nga kining bisyo nga naka-adik sa imo karon, dili lang adik sa shabu ug marijuana. Na-adik ka pwede sa sugal. Bisag Christian na manugal lagi hapon, naapin ako nakitaan, na namatay sa unang Christian. Ang nagbilar na nagsugal, mga Christian kuno, sa man nga klase nga Christian. Murray Christ yan, dili na siya tinuod nga Christian. Naadik sa bisyo, na bilanggo sa bisyo. Sa unsa pay lain mga igsuon, ang pasangil nga nabilanggo siya tungod sa kalisod sa pagpuyo. Mauni siya ang pasangil, ang tao, daghang pasangil. Ug imong sultihan sa pulong sa Ginoo, pasangil adto sa ako. Kanang imong pasangil mao'y nakapabilanggo nimo. Mauna mga igsuon. Dili lang nag-alagad sa Ginoo ang nabilanggo. Hasta ang mga tao karon nga sa tinud-anay wala mag-alagad sa Ginoo, nabilanggo lang gihapon. Sa unsa man nga paagi nabilanggo. Sa ako nang giingon nabilanggo sa garbo. Agdahon nimo Bible study, adili mo tambong kay naapay importante. Susiha ang imong kaugalingon kung tinuod ba nga dunay Independence Day. Wala mahitabo sa imong kinabuhi hantod ka mamatay kung ikaw magpabilin nga nabilanggo. Mao na mga igsuon sa verse nga atong gibasa diha sa Galatians 5. Ayaw na pagpaulipon pag-usab iyang gi-care off sa mga Christian. So kung ikaw wala pa diha sa Ginoo karon, gikinahanglan nga makagawas ka, dili na ka na magpabiling na bilanggo. Ngano man, kung dili ka masayod sa kamatuoran, ang tinud-anay na bilanggo ka. Ngano man, ang kamatuoran, matod pa sa itong gibasa di sa Juan 8:31 at 32, ang kamatuoran maghatag nimo kagawasan, mao lang ang piyansa. So sa dihang madawat nimo ang kamatuoran, imong ma-apply sa imong kinabuhi ang kamatuoran, ikaw makabatun og kagawasan. Ngano man, kung ikaw moingon nga naas ka matuoran, unya nabilanggo ka sa imuhang bisyo, nabilanggo ka sa tradisyon, nabilanggo ka sa pagtulunan nga sayop, mauna nga karon dapat makagawas na unta ta. Ako lang nibutang unta nga naman. Dunay mga tao karon nga physically nabilanggo pero imong paggawason di mo gawas. Nga naman mas maayo mangud ang panginabuhi sa sud sa bilangguan kaysa aris gawas kay atos bilangguan kusog mang business dito. Kusog ay negosyo. Muna nga dili na lang pod mo gawas. Maupod sa mga tao karon nga ato nakita na dinis palibot, gawas nun nga nagsuroy-suroy. Apan ang gusto sa Ginoo nga makabatun og tinuod nga kagawasan. Doon na kay kagawasan sa pagdaig sa Ginoo. Doon na kay kagawasan sa pagdalag Bible kung mulakaw ka nga musulti kas pulong sa Ginoo. Karon dili tan Christian doon ay kagawasan sa pagsulti. Ngano man ang ilang kagawasan sa pagpamati lang dili na siya igo. Ngano man ang tinuod nga gawas nun sama ni Pablo. Akong ipakita nimo karon si San Pablo siya ang tinuod nga nakagawas.
Tungod kay sa unang panahon sa iyang kinabuhi, nabilanggo siya sa tradisyon. Ang tradisyon sa ilahang tinuhuan sa unang panahon, nga dili sila motuo ni Hesus. Ang nahitabo, kung kinsa may sumusunod ni Hesus, ilang patayon o bilangguon. So usa siya niini, sa dihang nga gipadaygan siya sa Ginoo, sama nimo karon, nakadungog ka niini. Ang pulong sa Ginoo nagpadayag diha kanimo. Ayaw na og paabot. Nga moanha nimo ang Ginoo makikistorya, karon ang iyang pulong gigamit ang akong baba. Nga ipadayag diha kanimo og kanako karon. Nga kung tumano nimo ang iyang pagtulunan, tinuod ka nga adunay kagawasan. Kini si San Pablo nga usa nga tiglutos sa unang panahon. Gigiilan nato sa ngalan nga Saulo sa unang panahon. Sa dihang nakasabot siya, gipadaygan siya sa Ginoo. Gawas nun siyang nisulti mo ni tinuod nga kagawasan. Duna si kagawasan nga musulti tinuod. Daghan pa gani nga nailan ako nga mga pastor, mga silingan pang uban. Ay bisan sa iyang anak dili makasulti kay mahadlok og pasok ko iyang anak. Dili na pwede, kinahanglan nga isulti nato ang tinuod kay natas kamatuoran. Daghang mga Christian karon nga mahadlok mosulti tinuod kay basig masuko niya. Ay wala pa ka nakagawas. Gawas na. Mao bitaw na mga igsoon, ako mosulti ko pulong sa Ginoo, wala ko'y pugong-pugong ano man. Ay dili baya ko exempted niini, parehas baya ta. Apan mas maayo nga maningkamot ta nga atong matuman. Ngano man, dili kita mo kumpiyansa karon sa daghan kaayong nagdala og Ginoo. Tungod kay daghang nagdala karon og Ginoo nga ang ilang i-endorso ang pangwarta. Ang panginabuhi ba nga mabuhi sa kanang Sobras Bible. Unsa may Sobras Bible, kanang kung wala na gud sa Bible gud, sigihon pa og koleksyon. Dili na siya mao ang iyas Ginoo. Mao na mga leader nga wala pa makabaton og kagawasan. Tagay og kagawasan ang imong mga membro. Ngano man ang taong butuan di na kinahanglan matud pa nila. Sa diha nga nakahibaw na siya nga dili lang sa ikapulo og sa opiring nagkinahanglan di ay ang pastor kay medyo na itabanganan. Dili na siya sultihan, ang uban karon ipamulat gyud. Mauna nga usahay na himong babag sa mga tao karon nga dili na makaalagad sa Ginoo tungod kay ang ilang gihuna-una kwarta. Sa ako nang giingon, ang akong isulti ka na lang naa sa Bible. Bahala dunay masakitan, bahala og kinsa mo. Basta ang akong isulti ninyo ang naa lang sa Bible. Dili ko mo sobra kay kun ang hinungdan lang unya nga di mo kapangalagad tungod kay daghan mong kwarta. Na maunay dakong ispuko hinuon karon. Ako na mapaninglan sa Ginoo. Muna ang akong isulti ang naa lang sa Bible. Ug mutuman mo, maayo ug dili naara na ninyo. Sumo na nga ang akong ipaabot sa matag usa karon, puros naa sa Bible. Mao na nga kadaghanan sa tao karon nabilanggo dili lang ang wala nangalagad sa Ginoo, hasta nangalagad sa Ginoo nabilanggo sa kwarta. Ngano man tungod kay nag-need siya kwarta lang ang makasulbad sa iyang problema. Mga igsuon, ako mo ingon diha kanimo. Tumana lang ang pagtulunan sa Ginoo. Mahibalo kas kamatuoran, matud pa niya og makabaton kag kagawasan. Sama ni San Pablo, gitugot sa Ginoo nga mosinati siya og nagkalain-laing problema. Pero siya mismo nagtestimony nga matud pa niya o sa iyang gingon, before na ko pasahon ang iyang kinabuhi ni San Pablo, akong ipakita niyo din sa Filipos. Doon na siya gisulti dinhi. Matud pa niya, dinhi sa Filipos 4:11, matud pa niya, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa mga gikinahanglan. Kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay nga aniya kanako. Mo ni iyang kinabuhi. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon. Igsuon na kasinati ka na ba sa kawadon? Na ay COVID, wa pay bugas, wa pay sudan. Sa kahamugaway. Nakakatuon siya nakatilaw siya sa pagkadato. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog, sa kagutom, o sa kahamugaway, o sa kawadon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So, maunay na asya ha, nakatunan niya ang tanan, nakasinati siya sa nagkalain-lain, wala siya nakulangan tungod kay naa kaniya ang gahom sa Ginoo.
Dunay uban karon nakulangan. Moingon dayon ay wala ako makaadto kay nakulangan ko sa kuan, nakulangan ko sa budget. Pwede kang makaadto pag gustohon. Pwede kang makabasa kung gustohon. Pwede kang makaampo kung gustohon, pero dili ka nakaampo nga naman. Binilanggo pamangka. Apan kining binilanggo karon akong ipakita ninyo karon nga magatan-aw niini. Sundi ko ninyo. Sa ako nagingon si San Pablo, taas kayo ang iyahang kinabuhi, iyahang saysay. Apan dili na ko isaysay ninyo og urot. Apan akong ipakita ninyo sa diha nga naa na siya sa Ginoo, unsa man nga kagawasan nga nahimo niya. So doon na siya gisulat din sa buhat 16 sugod sa 23 nga rin sa 31. Kining maong istorya nindot siya kung imong masabtan. Nga naman tungod kay physically na bilanggo siya. Matod pa niya din 16:23. Human sila bunali pag-ayo gibilanggo sila og gisugo ang gwardiya nga kadinahan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardiya ngadto sa kinasuokang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang iyang mga tiil. Mo ni ang initabo. Ipandugan ang natil, gibilanggo sila. Sa hapit adtong gabi, si Pablo ug si Silas nagampo. Tanawa ha, nakagapos. Gilugpitan pa ang ilang mga tiil ha, binilanggo physically. Nabilanggo sila, gigapos sila, ang prisuhan gikadinahan. Sa matupad sa 25, sa hapit adtong gabi, si Pablo ug Silas nagampo, mga igsoon. Kadaghan karon dili kakibaw mo ampo. Matud pa niya, nagampo ug nag-awit. Mga igsoon dili ka kaawit kay hadlo kag madunggan kasi imong silingan nga nag-awit ka og para sa Ginoo. Apan kini si Pablo ug si Silas gawas nun nga nag-awit sud sa bilangguan, daghang mga piniriso. Og ang mga matupan niya, ampo og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios, dili para ngadto sa tao. Og namati kanila ang ubang mga binilanggo. Muna nakanindot sa diha nga ni awit ka ang ubang mga binilanggo nakadungog. Mauna nga kinahanglan untas mga Christian. Sama na ako, dili kay bawo mo gitar, pero muawit ko. Mukanta ko bisan pag naginukdanay og ang gitar ngano man. Kay kining pag-awit di ay kining pag-ampo ug ang pag-awit dunay dakong mahitabo. Tan-awon tanis unahan. Sa 26, unya sa kalit milinog ug kusog. Tanawa. Sa diha sa imong pag-ampo, kung Christian ka karon mo ampo ka tungang gabi sama silang gibuhat kay nakay problema karon na igo kas COVID. Tungang gabi nagampo sila og nag-awit og nakabati ang tanang binilanggo. Ang atong mga silingan karon mosugot mog sa dila spiritually na bilanggo. Kinahanglan makadungog unta sila nga dunay mga pag-awit ug dunay mga pagpasalamat, mga pag-ampo ngadto sa Ginoo para makagawas sila. Mauna nga dili tanan nasud sa bilanggoan karon nakagawas o nakahimo sa mga pag-ampo. Apan kini sila niampo sila og nag-awit og nagdaig ngadto sa Ginoo. Unya sa kalit milinog og kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadina sa tanang bilangguan. Nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan. So ang gwardiya nakamatngon og sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang binilanggo. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. So ang gwardiya sa una, espada lang ang ilahang gamit. Maghikog unta siya kay nangaabli naman ang prisuhan. Unya ang mga piniriso basig ng kalayas kurot og puga. So matod pa diri gilanit ang iyang espada kay aron maghikog. 28 apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog ani ara kaming tanan. So nalipay siya kay matod pa ni Pablo, ani ara kaming tanan wala bimang layas. Busa ang tinugyanan sa karsil nangayog suga unya misulod siya nga nagdali ug miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Tanawa lang ang gipangutanas binilanggo. Kung ikaw na bilanggo karon, di ka mangutanag unsa imong buhaton aron ka maluwas.
Sa 31 unsay tubag ni Pablo ug ni Silas. Sila mitubag, salig sa Ginoong Hesus, maluwas kalakip ang imong panimalay. Mga igsuon, kining gwardiya nangutana og unsay iyang buhaton aron siya maluwas. Direct to the point ang gisulti ni Pablo ug ni Silas nga salig sa Ginoong Hesus, maluwas ka lakip ang imong panimalay. Mga igsuon, kini si Pablo ug si Silas na bilanggo apan dunay kagawasan sa pag-ampo, sa pag-awit, sa pagdaig ngadto sa Ginoo. Igsuon kining gitawag nila karon og Independence Day. Susiha kuno imong kaugalingon, tinuod ba ka nga dunay kagawasan? Duna kabay kagawasan sa pag-awit para sa Ginoo? Duna kabay kagawasan sa pag-ampo sa Ginoo? Duna kabay kagawasan sa pagsunod sa pulong sa Ginoo? Sa unsa bang pag-iha nga pwede kang nabilanggo karon bisag naa ka sa gawas? Sa ako nang giingon, pwedeng nabilanggo ka sa imong garbo. Pwedeng nabilanggo ka sa imong pagkatapulan. Pwedeng nabilanggo ka sa imong pagkaluoran. Pwedeng nabilanggo ka sa imong pagkasaputon. Daghang mga butang nga nakapabilanggo nimo, pwede kang nabilanggo sa tradisyon nga pagtulunan nga dili na iya sa Ginoo. Pwede kang nabilanggo sa mga kabilin sa imong mga apuhan. Igsuon panahon na karon nga makabaton ta og tinuod nga kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan mao ang pagtuman sa iyahang kabubuton. Kaysa dihang imong tumanon matupad sa Juan 8:31 ngadto sa 32, makabaton kag kagawasan. Igsuon, kadaghanan sa tao karon wala na makabaton og kagawasan. Nganuman nabilanggo sila sa kawadon sa pinansyal. Nabilanggo diha sa ilahang relasyon. Dunay mga bana nga gusto nang i-give up ang iyang asawa tungod kay nabilanggo siya sa relasyon sa iyang asawa nga daway kalipay. Dili siya nagmalipayon. Sa iyang trabaho dili siya na bless, dili siya na panalanginan nga naman tungod kay nabilanggo siya sa relasyon nga dili maayo. Dunay mga anak karon nabilanggo sa duwa, sa game, nabilanggo sa mga duwa nga dili maayo. Kadaghanan nato karon yes gawas nun ta nga moabot bisag asang dapit, musuroy-suroy ta bisag asa nga dapit. Apan ang tinuod na ata karon sa kalisud sa pagpuyo tungod kay kita nabilanggo. Igsuon panahon na karon nga dapat siguro tang makagawas. Panahon na siguro karon nga dapat na tang mapiyansahan sa Ginoo. Nganuman gi-offer niya iyang kaugalingon. Doon na siya giingon mga igsuon. Dinhi sa 1 Pedro, akong basahon. Gusto lang ako nga mahatagaan nimo og importansya sa unsang paagiha ka niya piyansahan. Kung ikaw magpapiyansa diha sa Ginoo. Mato pa diya sa 1 Pedro 1 versikulo 18, nasayod kamo nga ang gibayad on pagluwas kaninyo gikan sa nautang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi ug bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. So mga igsuon, gipiyansahan nata sa Ginoo. Pero ang pangutana, tinuod ba ta nakagawas karon? Wala ta makagawas tungod kay nakagawas lang ta, gawas nun ta, yes, gibutangan ta niya og freedom, gibutangan ta niya og hunahuna sa paghunahuna sa maayo ug sa daotan, pero ang nahitabo nabilanggo ta sa atong kaugalingong diskarte. Nganuman dili ta mosunod sa diskarte sa Ginoo. Ang diskarte sa Ginoo nga ang tao mapabalik sa iyaha. Nganuman kay diha sa iyaha adunay kasiguruhan, adunay kalampusan. Doon na siya giingon din sa Jeremias 29:11. Matud pa sa pulong sa Ginoo. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, mo iyahang laraw, inay malaot, o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Mga igsuon gi-offer sa Ginoo kanimo og kanako karon kung gusto kag makabaton og kagawasan.
Doon na siya giingon din sa 45 sa Isaias versikulo 22. Gi-offer sa Ginoo, matud pa niya. Dangop kanako aron maluwas kamo katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Mga igsuon, gusto ka bang makagawas? Nasayod ko kung makatanaw ka niini, pwede na nimo labyan tungod kay naay nagbilanggo nimo. Unsa nakapabilanggo nimo? Ang kabilin, ang tradisyon nga gibilin sa atong mga ginikanan. Sama sa istorya sa usa ka baki diya sa sud sa tabay. Ang baki giingnan siya sa tao. Baki unsa bay imong nakita sa kalibutan, dako ba o gamay? Sumatod pa sa baki o gamay pareras lungag sa tabay. Sumatod pa sa tao, dako ang kalibutan. Sumatod pa sa baki, nangamatay na lang ang among mga apuhan dire. Ang ilang gisulti nga ang kalibutan, gamay ra gyud. So walay nahimo ang tao. Tungod kay mao may ang gisulti kay ang iyang mga apuhan mo may nag-ingon nga kini nga relihiyon mo atong namatan, mo ni atong pagkamatyan. Oy, ayaw kumpiyansa sa tradisyon, ayaw kumpiyansa sa kabilin. So unsay nahimo sa tao kay gusto siya nga ang baki makakita sa tinuod. So iyang ginaog dito sa tabay. Iyang gialsa padulong sa gawas ug iyang giingnan karon unsay imong nakita? Dako ba o gamay? Sumatod pa sa baki. Aw dako man di ay ingon manggod sila nga gamay. Mga igsuon dunay mga tao karon tan-aw nimo nagsuroy-suroy posturaw kaayo. Mga profesional pero ang kinaiya sama sa baki. Ngano man dili na gani mo basa sa Bible, ngano man di sila masayod, nila gusto masayod sa kamatuoran. Usa ka ba nini mga igsuon? Oy, susiha ang imong kaugalingon. Dili ko kasiguro og hantod sa hantod ba ni nga nay mosulti ingon ani ka isog mosulti. Ako mosulti tinud-anay ni wala na ni siya usab. Ngano man ang gusto ra gyud sa Ginoo maluwas ang tanan tao, usa ka niini. Ang pangutana, gusto ka ba kaluwasan? Doon na siya giingon diya sa 1 Timoteo 2:4. Pirmi ni scripted ang akong isulti tungod kay wa koy ako. Pulong ni sa Ginoo pirmi ang akong ipaabot sa tao. Tungod kay usa lang ko nga speaker. Speaker lang ko nga gigamit sa Ginoo. Matod pa niya, buot sa Dios 1 Timoteo 2:4. Matod pa niya, buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao ug mahibalos kamatuoran. Ang kamatuoran dili mahimo nga dinhi mo mahibaw-an kung gusto kang kaluwasan. Ang pangutana, nakahibaw ka ba sa kamatuoran? Asa ba ang kamatuoran? Gisulti niya sa Juan 14, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So gusto niya nga ang tao masayod sa kamatuoran. Matayo buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao ug mahibalos kamatuoran. Ngano man sa 5, kay may usa lamang ka Dios. Ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa tao, siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Sumon ang mga igsuon, ako manghinaot nga makabaton tag tinuod nga kagawasan. Kung tinuod naman ka nga nag-alagad karon sa Ginoo, yes, ang signboard nimo nindot na kaayo, naka-register na. No aka nagfellowship ka diha sa simbahan nga imuhang giatinan karon unsa maingan sa imuhang church. Akong idasig diha kanimo nga himo ang tinuod kang gawas nun sa pagsultis tinuod. Kay pag dili gani ka makasulti sa tinuod, igsuon na bilanggo ka. Nabilanggo ka diha gihapon. Ngano man, doon na siya giingon, akong basahon, unsang paagiha ka na bilanggo. Sa ako nang giingon ni scripted ang akong isulti. Mato pa niya din sa Santiago 4, versikulo 17. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat nini nakasala. Unsa na? Himuang at tinuod kang nga dunay kagawasan kung ikaw ananas Ginoo. Si bisan kinsang tao nga imo karong matapad. Siguruha nga duna kay kagawasan sa pagsulti sa purpose sa Ginoo para siyang kinabuhi. Ngano man, ang gusto sa Dios maluwas ang tanang tao. Ingna siya, gusto ka bang maluwas? Ngano man, mao'y sulti sa Bible, buot siya nga maluwas ang tanang tao. 1 Timoteo 2:4, isuwat ninyo, i-take note ninyo. Himuan ninyong ID para naamoy ikapakita nga verse. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Ikaw usa ba niini? Gusto ka bang kaluwasan? Hinumdumi lang kung ang tao dili maluwas. Dili gusto sa Ginoo, gusto sa tao. Sumaw na nga, kung ikaw na anas Ginoo na sayod na, unya dili nimo gisulti, mato pa sa suwat ni Santiago 4:17, nakasala ka.
Sa mo na mga igsuon kung kita nangalagad na atong himuon nga doon natay tinuod nga kagawasan. Dili lang kay masigitag balik-balik ining pizza dosi. Pizza dosi sa Hunyo. Hunyo baron? O, Hunyo ron. Sige tag balik-balik Independence Day, asa ba Independence oy? Oy. Nabilanggos pagkatapulan, nabilanggos garbo, nabilanggos sa tradisyon, nabilanggos tugon-tugon. Mao na mga igsoon, maayo man atong huna-hunaon ang tugon ug makaayo ba nato ngano man. Naa na ta sa panahon karon nga dapat ang masayod sa kamatuoran. Kani adto pwede lang siguro magtabon tas mga tugon apan karon dapat nang mabutyag ang kamatuoran kay ang kamatuoran maghatag natog kagawasan. Sumo na nga sa ako nang giingon balikon ko nga kun kita na sa Ginoo himua ang tinuod nga kagawasan. Doon na kay kagawasan sa pagtrabaho. Doon na kay kagawasan sa pagsulti sa tinuod. Doon na kay kagawasan sa pagbuhat sa maayo. Doon na kay kagawasan sa pagampo. Doon na kay kagawasan sa pagsimba. Doon na kay kagawasan sa pag-awit diha sa Ginoo. Ngano man, maulan ni ang gusto sa Ginoo sa tawo nga moalagad niya. Mahimo kang gawas nun. Doon ay kanta nga ningon, gawas nun ko nga musimba. Usahay, ego na las kanta. Iniksimba putol. Lit. Ang tinuod nga gawas nun, kanang gawas nun kang mupakpak, gawas nun kang muday, gawas nun kang musimba, gawas nun kang mudayeg sa Ginoo, praise the Lord sa Ginoo. Muna'y tinuod nga kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan matud pa niya. Kanang financially gawas nun na ka, yes, medyo may nag-need ka pero dili pressure imong kaugalingon nga naman. Tungod kay imong gitugyan sa Ginoo, tungod kay ikaw ang tao nga naas kamot sa Ginoo nga aduna nay kagawasan. Sama ni San Pablo, pwedeng ipasinati ka sa nagkalain-laing kalisdanan apan wala ka nakulangan. So muna mga igsoon kung kita nga wala pa diha sa Ginoo, panahon na siguro nga makagawas ta. Panahon na siguro nga mapiyansahan ta ngano man. Karon gipadungog niyang iyang mga pulong. Doon na siya gisulti sa Deuteronomio nga akong basahon karon unya huna-hunaa og maayo asay imong pilion. Sa Deuteronomio 30 versikulo 19, doon na siya gisulti dinhi mga igsuon. Kanimo og kanako nga dapat nimo karong huna-hunaon matud pa niya sa 19. Gihimo kung saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko. Di man ha? Sa kinabuhi ba o kamatayon? Sa panalangin ba o sa katalagman? Busa pilian ninyo ang kinabuhi. Aron kamo og ang inyong mga kaliwatan mulungtad. So mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagapahinomdom kanimo og kanako karon. Unsay imong pilion, kinabuhi o kamatayon? Panalangin ba o tunglo? Apan niyang gingon, pilia ang kinabuhi aron kamo mabuhi ug ang inyong mga kaliwatan. So mga igsuon, sa ako nang gingon ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum sa tinuod nga kagawasan. Tinuod nga kagawasan diha sa sala. Kung naa pa man ka karon sa sala na bilanggo ka, dili ka makagawas. Daghang mga tao nga gusto nang moalagad sa Ginoo, pero dili sila gustong magpapiyansa. Naay mga tao nga gusto nagyog silang moalagad sa Ginoo pero dili makaalagad sa Ginoo. Nga naman nabilanggo sa bisyo. Sugal. Ay unya na lang kumualagad og dili nako kabaho hibaw mo sugal. Napa mong kuy daghang hiniktan, napa mong kuy daghan gud nga kanang antugon. Uon sa padihan napa mong kuy daghang sigarilyo na palit, napa mong kuy daghang beer nga napalit. Igsuon siguruha nga kuhaon ang imong kinabuhi nga naa kas kagawasan kay kun wala balik ka og kabilanggo sa impierno. Siguruha nga wa ka ba nabilanggo sa imong bisyo karon, sa imong pagkasugarol? Nabilanggo ka ba sa inom, sa imong bisyo? Sa sigarilyo nabilanggo ka ba? Uon sa bang butanga nakapabilanggo nimo nga dili na hinuong ka, mahimong gawas nun sa pagdaig sa Ginoo. Ako moingon, kung kaya pa nimong biyaan, biyae kay ug di na nimo mabiyaan, adik na gyud ka ni ana. Ipakita sa Ginoo nga wala pa ka maadik kay ang usa ka butang kun dili nimo biyaan, kayang biyaan, adik na gyud ka. Ang resulta nimo diha, gobyerno na ang murehab nimo. Kung naadik ka sa Cebu, adto ka sa gobyerno ka i-rehab. Sumo na mga igsuon, atong huna-unaon ug maayo ug unsa ang tinuod nga gawas nun. Ang tinuod nga gawas nun mao ang kamot sa Ginoo, mao nay nagunit kanimo, dili na mao ang kamot sa yawa.
So mga igsuon, nagpahinumdum lang kanimo ug kanako karon ang pulong sa Ginoo nga ang tanan makabaton unta sa kagawasan. Pwede nga naata karon sa atong tagsa ka panimalay na bilanggo ta sa problema sa pinansyal tungod kay naata sa sitwasyon nga global crisis ang hitabo sa tibuok kalibutan. Wala ta kahibaw og hantod kanus ani. Usahay mo ingon na karon nga medyo gilugakan og jutay nga obana naghinapos na wala pa kakahibaw. Wala ta kahibaw karon tunga-tunga pa ba o quarter pa ba gikas pagsugod. Igsoon wala ka makahibalo. Apan ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum lang kanunay. Kanimo og kanako nga siya nagaingon des siyang mga pulong sa suwat sa Hebrew 3:15. Kung nakadungog kastingog sa Ginoo karong adlaw ayaw patigaha imong kasing-kasing. Ngano man, iyahang giingon sa Isaiah 55, sa isdangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya doon pa. So mga igsuon, pirmi na kong gisulti kado ang atong schedule sa mga Bible study. Miyerkules o Biyernes ako ning gihimo nga live para nga ang tanan makabati. Para ang tanan karon nga anaa silang tagsa ka panimalay makapamalandong kung unsa bagyod ang tinuod nga kagawasan. Unsa bagyod ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. So mga igsuon, bisan unsa pa kanindot ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw dili makakaon, dili ka makabatyag og lamig. Bisag unsa pa kalamian sa pagkaon nga gidalit diha sa lamisa. Apan kung ikaw igo lang mo tan-aw, dili ka makabaton og lami. So mo na mga igsuon mabatunan lang nimo ang kalami sa pulong sa Ginoo kung kini imong tagaag panahon diha sa imong kasing-kasing. Tagaan nimo siya og higayon diha sa imong hunahuna nga mahimong masabtan nimo og imong ma-apply sa imong kinabuhi. Diha pa nimo matagamtaman nga unsa diay ang vitamin sa pagkaon. Kaya iyang gipamulong mga igsoon diha sa Mateo 4:4 nga antaw dili mabuhi sa lunlon tinapay lamang kun dili sa matag pulong usab sa Dios nga nagagawas diha siyang baba. So mo na mga igsoon ako manghinaot nga ang tinuod nga kagawasan ato mabatunan. Ang tinuod nga kagawasan sa pagsulti sa iyang mga pulong. Kadaghanan nato mga igsoon mailhan lang ta nga Christian kun naa sa sulod sa simbahan. Pero naata sa gawas dili kita kahibaw mangitag panahon nga makasulti ta sa pulong sa Ginoo. So mga igsuon ako manghinaot nga naamoy gamay na sabtan. Sa ako nang giingon, tinguhaan ninyo ang tinuod nga kagawasan. Ang tinuod nga kagawasan mao ang pulong sa Ginoo nga imong sundon. So usbon ko daghang salamat sa mga nagapamati og sa nagatanaw karon sa tanan ako nga mga kaigsuonan nga diin makatan-aw pa niini og sa tanan akong mga kauban dinhi sa church si Sister Gian Magalso. Salamat sa iyong pagtan-aw. Si Attorney Suan, daghang salamat nga karon naka-observe ka. Sister Emily Aying, salamat sa pag-observe. Ako manghinaot nga kini nakahatag pud og gamay pagtulun-an diha nimo og imo po ma-share sa uban nga mga nagkinahanglan pa niini og sa ako ang bro diha sa Manila, Christopher Batad. Ako manghinaot nalipay ko daghan kang mga verse nga gipang post. Ako manghinaot nga dili lang kutob diha. Ang gusto sa Ginoo nga moalagad ka sa iyaha. Ang pag-alagad sa iyaha gikinahanglan atong kumpletohon. Dili kay alagad-alagad lang. Dili makalangan sa imong trabaho ang pag-alagad sa Ginoo. Dili siya makasagabal sa imong negosyo o sa unsa man nga buhat sa imong panimalay. Ngano man, nindot na hinuon kay ma-arrange naman nimo ang imong time diha sa Ginoo. Mao na nga ang matod pa nila lisod ang pag-alagad sa Ginoo. Ako moingon mas lisod kun dili ang tawo moalagad sa Ginoo. Ako nang naagian. Lisod ang akong kinabuhi kun di ko moalagad sa Ginoo. Mas maayo di ay ang kinabuhi sa tao kun siya moalagad sa Ginoo. So mao na nga akong usbon daghang salamat sa mga nagtan-aw. Christopher Batad diha sa Manila ug ni Rosie Barbasuan. So ako ning tiya kay ang iyahang ugangan ako mga apuhan. First cousin is akong tatay. But siyang mister diha pod sa Manila. Good morning, ako manghinaot nga naamoy gamay na katunan sa tinuod nga kagawasan, sa tinuod nga Independence Day. So karon nasayod ko nga gawas nun ta pero usahay magpabilanggo ta.
sa ako sad nga amigo si Roberto Utsua. Daghang salamat sir nga nagtan-aw ka ug manginaot ko nga naa kay gamay nakatunan og sa ako pong kauban dinhi sa una nga nagapilusip sa diha sa Ginoo si Brother Fred Solidad diha sa Manila. Daghan salamat Brother Fred ug ako manghinaot nga padayon kang mag-alagad sa Ginoo. So sa mga kipanghimo nako nga live video sa Bible study sa Facebook, ako manghinaot nga nakatabang sa ninyo makahatag po ninyo og gamay pagtulunan para sa inyo tagsa ka kinabuhi niya sa Ginoo. Tungod kay karon panahon na ang tibuok Pilipinas nagsaulog sa gitawag nila og Independence Day. So mga igsoon sa ako nang giingon nga kung naa ka sa Ginoo, ikaw ang tinuod nga dapat magsaulog. Mo na nga ako gawasnon ko karon nga nagsultis pulong sa Ginoo. Tungod kay akong napil ang tinuod nga kagawasan. Sa una mga igsoon nabilanggo ko sa bisyo, nabilanggo ko sa inom, nabilanggo ko sugal. So ang resulta gubot ang akong pagpuyo nga naman tungod kay dili ko gawasnon. Sa diyang nakagawas ko mga igsuon, wala naging kumubalik sa bilangguan. Nabilanggo ta sa mga katapol, nabilanggo ta usahay sa tuang pagkasaputon, nabilanggo ta sa tuang tanan nga mga butang nga nakapabilanggo. Mao na nga ako mingon kanimo, kung saon sa man paggihakan na bilanggo, kinahanglan karon nga makabaton ka na og kagawasan. Ang giingon niya nga kagawasan matud pa sa Juan 8:31 ngadto sa 32 matud pa ni Jesus sa mga nagtuo kaniya. Yes, daghan nagtuo karon. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. May balumos kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So muna mga igsuon atong susihon ang kamatuoran kay iyahang ipanggiyan ang gisulti sa Juan 14. Ako ang dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Naa kaniya ang kamatuoran ug ang kinabuhi naa kang Hesus. So muna mga igsuon atong siguruhon ang tinuod nga kagawasan. Usbon ko sa tanan nga nagatan-aw ako manghinaot nga kining maong Bible study nakahatag kanato og gamay nga pagtulunan. So ato ning i-close sa mga pag-ampo uban ko ninyo dinha karon sa inyong tagsa ka panimalay. Labing balaan ug gamhanan nga Dios nga mao'y tag-iya sa kinabuhi. Sa tanang butang nga makita o dili makita Lord gikan kanimo. Kining hangin ugad nga di na mo makita gikan kanimo. Salamat niini. Lord, salamat usab sa imong mga pulong. Nasayod ko ugad nga dili nimo tingog kun dili kami nimo mo imong gamiton. Speaker lang ako ugad ug ako nagpasalamat diha kanimo gigamit nimo ugad ang akong baba para nga ang imong mga pulong makaabot sa nagkalain-lain nga mga katawhan Lord God nga dinugan makabaton usab sila tinuod nga kagawasan. Tuna na sila kagawasan sa pagpasalamat, kagawasan sa pag-awit, kagawasan sa pagdaig sama ni San Pablo nga bisan siya na bilanggo o God, nagapos siya diha sa bilangguan physically, apan gawas nun siya nga nagdaig diha kanimo, gawas nun siya nagpasalamat. Himo alod nga ang tanan nga mga katawhan karon nga magatan-aw nini adunay tinuod nga kagawasan. Adunay tinuod nga kasulbaran sa mga butang nga nakapabilanggo diha kanila. Lord God, tagais sila og dugang kaalam, dugang kusog, dugang kadasig, i-bless ugad ang tanan nilang gikinahanglan sa matag adlaw. Material man nga mga butang, financial Lord, i-bless sila sa physical, labi na sa spiritual nga mga butang. Tagay og kaalam ugad. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Akong ibalik kanimo ang kadungganan ug kahimayaan kay wala ko'y ako ugad imo kining tanan. Sa pangalan ni Hesukristo nga ako manluluwas. Amen. So, usbon ko, good morning. Bye-bye.